pamilya, among ihatod kaninyo ang mga sugilanon nga among gibantayan gikan sa lain-lain nga riyon. Ako si Annie Perez ug kini ang TV Patrol Regional. Namatay ang usa ka suspect sa San Fernando, Cebu niadtong Sabado human nakig-engkwentro sa mga pulis nga nisantok sa pagsunog sa iyang kaugalingong panimay kay nagdumili sa pagtahan. Nadungog sa mga silingan ang pagbuto-buto atol sa pinusilay tali sa mga pulis. Ang suspect giila nga si Jay Castañares kanhi barangay Kagawad. Gitumbok siya nga responsable sa pagpatay sa usa ka gulaman vendor sa barangay Sangat nga nahitabo sa susamang adlaw. Gingong nagtuo ang suspect nga pulis asset ang biktima. Natultulan sa mga pulis ang iyang panimay apan inay mutahan nakigpinusilay ni ug gisunog ang iyang balay. Didto na nakit-an sa mga otoridad nga nagbuy-od iyang lawas nga puno sa samad pinusilan. Atol sa operasyon, samdan ng usa ka pulis nga dunay ranggo nga patrolman. Nahibaw-an nga kanhi nang dinakpan ang suspect tungod sa pagbaligya og illegal na drogas. Gitumbok sab siya nga mastermind sa pipila ka mga insidente sa pagpamusil sa San Fernando ug Naga City sa Cebu. Nagpadayon ng protesta sa pipila ka transport group nunot sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Nagpahigayon og noise barrage Lunes sa gabi ang grupong Piston Cebu atubangan sa usa ka gasolinahan. Matud nila posibleng musunod dayon ang pagsaka sa presyo sa mga batakang palaliton. Duna say mga transport workers nga nagprotesta atubangan sa buhatan sa LTFRB 7. Gipangayo nila ang paspas nga solusyon sa sitwasyon ingon man ang pagpanghatag na sa gisaad nga ayuda alang sa mga driver. Nahulog gikan sa gisakyang traditional jeep ang usa ka pasahero human nga diryot nga mabangga sa usa ka tourist van sa Cebu City sa niaging Biyernes. Makita nga niagi sa intersection sa duha ka sakyanan sa Osmeña Boulevard ug Lapu-Lapu Street. Puros ni suway ug likay ang duha apan naigo ang van sa jeep. Nunot ini nahulog sa karsada ang usa ka pasahero. Gidala dayon siya sa tambalanan ug naa na sa luwas nga kahimtang. Nagkasinabot na sab ang driver sa duha ka sakyanan. Napusilan patay ang 3 anyos nga bata human sawa gituyo sa pagpusil sa iyang 2 anyos nga pag-umangkon sa Don Salvador Benedicto, Negros Occidental sa niagi pang Martes. Atol sa investigasyon, nahibaw-an nga nakitaan sa duha ka bata ang usa ka homemade nga pusil sa gawas sa ilang balay. Gikuha ni nila o gidala sa kwarto. Gingong giduwaan ni nila o gikablit. Naabtan pa sa inahan sa biktima nga nagkadugo ang iyang anak. Wala pa matino sa pulis kundi gikan ang pusil. Nadunggaban patay ang 4 ka miyembro sa duha ka pamilya nga naglalis sa La Paz, Iloilo City sa niaging Sabado. Nakita sa CCTV ang panghitabo diin naningil ang 3 ka lalaki sa usa ka residente sa barangay San Isidro. Giyong paryente rasab sila. Gipaningil unta nila ang mupalit unta sa gidudahang shabu nga mobalor og 1,500. Apan wala diha sa balay ang ilang tuyo ug ang igsuon maoy ni atubang sa mga lalaki. Naglalis na hinuon ang duha ka habig. Taod-taod dunay lalaki nga nigawas gikan sa panimay ug gipangdunggab ang mga biktima. Niapil sa kagubot ang pipila ka tawo nga naagawas sa balay. Dead on the spot ang tulo, ingon man ang usa pa nga sakop sa laing pamilya. Duha sab ang nasamdan nga gidala dayon sa tambalanan. Padayon nga giimbestigahan sa mga pulis ang krimen. Gidumog sa mga mulupyo ang usa ka sperm whale nga nabangalan sa Coral Beach, Kalamansig, Sultan Kudarat sa niagi gihapong Sabado. Gibana-bana nga duna ni gitas-on nga 54 ka tiil ug gilapdon nga 36 ka tiil. Mutimbang sab ni og 20 ka tonelada. Matud sa Bureau of Fire Protection, gitawagan sila sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office tungod sa sperm whale buntag anang adlaw nga nakit-ani. Dali dayon ni responde ang lain-laing ahensya aron maluwas unta ang mananap. Samtang gipaabot ang high tide, apan namatay ang sperm whale pagkahapon. Nahibaw-an nga giduol ni sa mga tawo ug gisakyan sa uban. Gipahinumduman ang publiko nga ipahibaw dayon sa mga otoridad kung dunay susamang panghitabo sa dapit. Gikinahanglan sab nga unahon ang iyahang kaluwasan. Busa dili ni duulon o kahilabtan, di sab mahimo nga gunitan o sakyan ingon man ang pagsaba-saba sa duol niini.
Karong nagsugod na ang ting-init, nag-iyahay na og pagpangita og pamaagi ang atong mga kapamilya aron makapabugnaw. Busa daghan ang nangadto ining Grebon River sa Lubungan, Cotabato. Gidugok ni sa mga managhinagalaay ug mga pamilya. Libre ang entrance sa dapit ug ang bayran ra ang floating ug inland cottage nga mokantidad og 250 pesos hangtod sa 350 pesos. Mahimo sab nga mag-ferry walk sa suba. Gilantawan nga mudagsa ang mga turista ilabi na nga niabot na gyud ang ting-init. Gibuksan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang usa ka mega cold storage facility sa San Jose, Pili, Camarines Sur niadtong Lunes. Tumong sa pasilidad nga makuhaan ang mga panos nga produktong agrikultura nga makapalugi sa mga mag-uuma. Napugos na sila sa pagpaubos sa ilang mga presyo sa mga baligya tungod kay walay mabutangan sa ilang ani. Matod sa Presidente, ang Bicol Mega Cold Storage Facility ang labing una sa tulo ka mega facility nga gipatukod sa Department of Agriculture. Mahimong makabutang og hangtod sa 132 ka tonelada ka produkto sama sa karne, isda, prutas ug utanon. Tapad niini ang Fruits and Vegetables Processing Facility nga makapalungtad sa shelf life sa uban pang mga agriculture products. Gidakop sa entrapment operation sa National Bureau of Investigation ang usa ka fixer sa Land Transportation Office sa Talisay City sa niagi gyapong Martes. Wow, ang tanong mo ang file. Lakip sa mga illegal nga gidalit sa fixer ang no-show registration. Diin mahimong makaparenew sa rehistro nga dili moagi sa emission test o road worthiness inspection. Mausab ang driver's license renewal nga walay written o practical exam. Gingong 15,000 o 500 pesos ang gipangayo sa fixer. Nigawasab sa investigasyon sa NBI nga dunay kakunsabo ang fixer nga personnel sa LTO. Magatubang ang sospek og reklamong paglapas sa RA 10175 o Cybercrime Prevention Act o Ease of Doing Business Act. Samdan ang amahan ug anak nga sakay sa motorsiklo human nga na hit and run sa usa ka pick-up truck sa Tulunan, Cotabato sa niaging Domingo. Gisubay sa amahan ug anak ang karsada sa barangay La Esperanza dihang kalit nga gibangga sila og itom nga pick-up truck. Nilagpot ang batang sakay sa motorsiklo. Wala ni hunong ang pick-up sa pagpaingon sa habig sa lungsod sa Dato Paglas. Dunay mga bunog sa kamot ang rider samtang dunay mga samad sa naong ang bata. Gisuwayan sa Tulunan PNP nga matumbok ang tag-iya ug ang driver sa pick-up na hinuon sa luwas nga kahimtang ang duha. Naluwas ang 32 ka mga pasahero human nalunod ang gisakyang bangka sa dagat sa Calatagan, Batangas. Matod sa Philippine Coast Guard, gikan sa lungsod sa Balayan ang bangka. Paingon sa usa ka swimming trip ang mga nanakay ini, samtang nagbiyahe, gihapak sila og mga dagko nga bawd. Nisod ang tubig sa bangka ug naunlod. Gidala sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga biktima aron mahatagan og atensyong medikal. Nahibaw-an nga ang bangkang gigamit sa grupo para raunta sa pagpanagat. Hingpit ning gidili, ni biyahe sab ang bangka nga walay tukmang clearance sa mga otoridad. Mag-atubang og patong-patong nga reklamo ang operator sa bangka. Nakalas ang duha ka individual dihang nasunog ang upat ka balay sa residential area sa Tagum City, Davao del Norte sa niaging Lunes. Sa video sa residenteng si Zion Alang, gilamoy sa kayo ang usa ka balay ug paspas ning nikaylap sa mga tapad niini. Natrap sa sunog ug nakalas ang usa ka person with disability ug usa ka babae nga tinun-an. Gilantawan nga hinungdan sa kayo ang gingong loose connection ug extension wire sa usa ka mga balay nga naugdaw. Nakitaan og balik ang usa ka Philippine deer o Rusa Mariana sa lalawigan sa Marinduque ning buwan sa Marso. Gipaambit sa DNR Mimaropa ang video ug mga hulagway sa talagsaon nga mananap. Sud sa pipila ka dekada giila nga locally extinct ang Philippine deer nga endemic o didto ra makit-an sa lalawigan. Dugang sa ahensya nagkadaghan na ang higayon nga makit-an ni sa komunidad lakip sa mga balay ug kilid sa karsada. Panawagan sa Department of Environment and Natural Resources nga dili lang unta ni duulon o hilabtan. Gidili sab sa balaod ang pagdagmal, pagdakop o pagpatay sa Philippine deer. Gipanghingusgan sab sa mga park ranger ang pagbantay sa mga Philippine deer aron masiguro nga maprotektahan ilang mga Pinoy-anan sa Marinduque. Nihatag og kalipay ang usa ka vlogger sa Davao City sa pipila ka motorcycle rider ug mga driver sa tricycle dihang nanghatag og libreng gasolina sa niaging Huwebes.
Matud sa bayan patroller nga si Jaina Fe Villanueva, 50 kasakyanan raunta ang iyang ipa-full tank. Apad dihang nakakita siya sa taas nga kutay sa naglinya sa Barangay Mahayag, wa siya magduha-duha nga librihon sab ang mga nag-atang. Matud niya niabot og 300 ka rider ug tricycle driver ang nahatagan sa libreng gasolina. Si Jaina anak og kanhi taxi driver, mao na batyagan niya ang kalisod nga giagian. Karong way puas ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Ug tungod kay nakaluag-luag naman siya tungod sa vlogging ug iyang negosyo sa laundry, nakahuna-huna siya nga ipaambit iyang mga gasa. Niabot na og kapin sa 4 million ang views sa video ni Jaina. Ug mao na ang labing importante nga mga panghitabo nga atong gitutukan gikan sa lain-lain nga rehiyon sa Pilipinas. Ayaw pauwahi sa mga balita, magpabiling na sayod. Mag-like, share, comment ug subscribe sa YouTube channel ug mga social media account sa ABS-CBN News. I-scan sab ning QR code nga naa sa inyong mga screen alang sa among YouTube playlist. Taliwa sa mga hagit atong ipaambit ang gugma, kalipay ug paglaom ngadto sa usag-usa. Ako si Annie Perez, daghang salamat ug padayon ta kapamilya.